Gun-Julao. Umay sa kinabuhing adunahan, dili maproblema sa bisag-bisa. Sa pagkalagag inyong gihatagan, padulong sa akong kaayuhan. Maghangad sa kalangitan, walay mulimikod, walay kasangpitan. Ang mga tulog sa akong luha, kayong paglaong imakita. Huwag kinabuhi sa kabos, kanunay lang ang paglantos. Wala na tay angay ikabalaka. Gipangga ta sa atong syudad. Tanang medical services, libre na! Sadsad, dali kami kamuya ka kita. Sadsad, kadaugan sa ulo ka. Dr. Lapu-Lapu once defended Matan with courage against foreign invaders. Today, new warriors rise. Our medical professionals stood as modern-day heroes. Like Lapu-Lapu, their courage proves that true bravery transcends time.
Daghang salamat, contingent number 8. Pundok sa Nagkahiusang Kabatan-onan Gikan sa Gun-Julao.